Ang pagpapuyo daplin sa mga sapa ug pagkabaran ini may usa sa hinungdan kun ngano nga daling mubaha ang Sugbo. Ang way klaro nga drainage system gibasol usab kun ngano nga mas grabe na kataas ang lunop sa gayon nga muuwan og kusog. King Perez, Suginlimi. Karong panahon sa ting-uwan, nagsunod-sunod ang katalagman nga nasinati sa pipila ka mga Sugboanon sama na sa pagbaha og landslide. Usa sa gitudlo nga hinungdan ang climate change. Aduna nay 372 parts per million nga greenhouse gases sa atmosphere hinungdan sa pagsaka sa temperatura sa kalibutan nga miresulta sa pagkalanay sa polar ice caps nga maoy hinungdan sa pagsaka sa tubig sa dagat. Philippines rank among the highest disaster hit by disasters. We are ranked the third, nasa sa number 3. So unsa kay implications nito? Although we contribute less than 1% sa tuang greenhouse gas emission kanani mo sa world contribution sa kanang mga combined mga countries na to. Pero we suffered the brunt of kini mga impacts like landslide, flooding. Nipahibaw si DENR Regional Information Officer Ed Llamedo nga mahimong mga wagtang ang mga gagmay nga isla lakip na sa mga low-lying areas kung moabot kini og 450 parts per million. Diri sa akong nahimutangan sa Simena Extension, Barangay Mabolo, Dakbayan sa Sugbo ang nagpamatuod sa usa sa mga hinungdan kung ngano kanunay ang pagbaha sa mong syudad. Pakita ninyo sa akong luyo ang mga naglaray nga panimalay daplin sa sapa, hinungdan sa kapigot sa agianan sa tubig atol sa ting-uwan. Adunay mga hinungdan kung ngano bahaw ng Sugbo, matod ni Llamedo. Lakip na niini ang pagkapiit sa mga agianan sa tubig tungod sa mga informal settlers, taas nga siltation sa mga sapa ug problemado nga drainage system. Wala tayong mga inherently low-lying area like dito sa Mabolo. No? So, inherently na siya nga low-lying mo nang maka-experience ka nga siguro mga sa unang lidik ng iyong baha. Pero kung mga kinahanglan ka i-brought that unang kag-dump truck para i-remove ka sa mga baha. Gitumbok ni Llamedo nga ang soil composition sa mga isla sa Sugbo ang hinungdan sa pagdahili sa yuta gawas sa kanunay nga pag-uwan. 80% sa mga yuta sa probinsya kay limestone nga dali ra nga musuyop og tubig, hinungdan nga dali ra usab mo dahili ang yuta. Kini mga landslide prone na to is nagit sa limestone, ang kining limestone higher ang iyang absorb sa tubig. Mana sa mga bukid karon na ni landslide na tungod sa kini mga tiles po nato sa atong soil composition. Mahimo usab nga hinungdan ang pagbina og quarry sa mga small scale ug illegal operators. Giawhag ni Llamedo ang mga lokal nga kagamhanan nga magbinantayon ug hugot nga mopatuman sa balaod, batok sa mining ug sa commercial nga pagkubkob sa yuta. Kung imong tanawon po dimo kining vigilance no or sa kining community participation mas okay sa siguro po nga aron kung doon na sila yung mga reports nga nasayra na no, pwede na lang i-bet on ang mga observation tapos atong ipa-investigate no. Sa pagkakaroon gitapos pa sa DENR ang 10,000 geohazard scale map na maka-identify sa mga sityo ug barangay nga daling maigo sa katalagman. King Perez, News 5. Mga lumulupyo sa bakilid nga bahin sa barangay Tuong mihangyo nga kabutangan og tarong nga drainage ang ilang eskwelahan aron dili mahimong hinungdan sa pagdahili sa yuta. Apan gipahimingnuan sila nga bubiya na lang silang gipuyan nila bina niadtong namuyo duol sa mga dagkong punuan sa kahoy. Andrea Patenias, Suginlimi. Gisugdan na sa mga sakop sa Cebu City Disaster Risk Reduction Management Council kung CCDRRMC ang pagpamutol sa mga punuan sa mahogany ug jamelina nga nangatumba dinhi sa barangay Tuo. Ang mga kahoy nga natumba human mi dahili ang yuta tungod sa kusog nga pag-uwan. Atol sa pagbisita sa News 5 sa lugar kagani ang udto, among nasayran nga aduna nay 6 ka punuan nga naputol. Dulaan sa 20 ka mga punuan ang target nga putlon sa CCDRRMC. Aduna kini pagtugot sa Department of Environment and Natural Resources tungod kay nahimo na kini nga dakong risgo sa mga residente ug motorista sa maong barangay. Dili ni nila ayuhon ang ilang drainage gikan sa eskwelahan. Kurot gyud ni dinhi napita. Kay mao man kagibalhin mo nila ang
kanang sao sa tubig na adiri. Matod sa mga residente, gawa sa pagpaputol sa maong mga kahoy, ang ngayon sa buntang usbon sa barangay ang drainage sa tuong integrated school. Alang kanila, mao kini ang nakaingon sa landslide luyo sa maong tunghaan. Kaya ka namang kahoy, kung bugat ng ibabaw, siyempre, ang tubig to sa lao, may posibilidad gid siya nga matumbagi na siya. Tubag ni Cap, samtang wa pa kini na trabaho, ang ngayon untang magmatngon ang mga residente nga namuyo sa bakilid nga dapit, aron dali silang makabakwit kung mubundak na gani ang uwan. Di lang mga residente sa bakilid nga bahin ang iyang gipahimangnuan, kundi lakip na kadtong mga panimay nga nahimutang ubos sa mga dagkong kahoy. Gani gipakita niini sa News 5 ang iyang nakuhang mga hulagway sa duha ka balay nga nadatugan sa punuan sa sitio Kaulong tuong kagahapon sa udto. Hinuon way naangol sa maong insidente ug nakabakwit na ang mga pamilya gikan sa maong lugar. Andrea Patenya, News 5. Sa 68 anyos nga lalaki gidaro sa jeep di pasaheroan kaganinang tungang gabi. Nalagpot kini 50 metros ang gilayon gikan sa iyang gibarugan. Leslie Caminade Vistil, Sugin Limi. Kining lawas sa katiguang nga nagtikuko mo inabdan sa News 5 human gidaro ni ining jeep di pasayroan nga magbiyahean og Mandawi Ayala. Pasado alas 12 kagani ang tungang gabi, nahitabo ang insidente dinhi sa dalan AC Cortez Avenue, Sitio Bayabas, Barangay Ibabaw, Dakbayan sa Mandawi. Nailhan ang biktima nga si Rogelio Alilin, 68 anyos, mulupyo sa mong dapit. Diin nadaro kini sa 21A jeep di pasayroan, dihang gikatahog ni hunong kini sa dapit. Si Kili Oreo sa mga nakakita sa mong hitabo, miingon nga kusog kayo ang dagan sa jeep, hinungdan nga wala kini makapreno, dihang naa sa tunga-tunga ang biktima. So, nangita ko siya siyang anak? O, nangita siya siyang anak. Dira sa atbang. Nangita siya siyang anak. Paglabang niya, kani kusog kayo dagan. Murag ambot, nakakita ba siya or wala? Moto na ba? Siya din na. Uni, yung bike, yung payong. Pagduol na, diretso siya ni Kabig. Samtang ang driver sa jeep nga si Anthony Moldes Jr. miingon nga iyang nakita nga ang biktima sa layo pa diha sa pikas nga bahin sa lane. Apan dihang nagkaduol na, gingong kalit lang kini nga mihunong sa tunga-tunga nga bahin sa karsada. Tungod sa impact, hilabihan nga naguba ang windshield ni ining jeep. Samtang ang biktima nga lagpot 50 metros gikan sa lugar kung asa siya gibanggaan nga miresulta niini sa pagkalandig sa tambalanan. Diba, layo. Kung layo pa ka makakita, nagigaatan niyo. Hindi ka kabantay di ay. Kita ko siya, pero wala dahong mga mahunong siya. Kaya, nagkuha, dira mo sa nilihay ng gano'y kamay anak. Tapos nihunong mo sa anak mo sa noon, igo sa dire, naabot mo. Ay kakusgon sa iyahang dagan kay ang iya mismo damage mao may magsulti nga sa impact kusog gud niya. Ang kay ang bisikleta di man makakusya og dako nga damage. Ang biktima dali usab nga gibalhin sa Vicente Soto Memorial Medical Center tungod sa kritikal nga kahimtang niini. Leslie Caminade Vistil, News 5. Taxi driver nga nanghulga sa managhigugmaay miatubang sa kapulisan alang sa paghimakak sa iyang kalambigitan sa kamatayon sa managhinigugmaay nga byudo o babae nga buwag sa bana. Ang taxi driver ang gila nga mipadala og text message sa nga naghulga sa babae. Ang duha napalga ng patay kagahapon sa buntag nga dunay samad pinusilan. Jinky Barrio, Sugin Limi. Matod sa pulis, andam nga mo pailawom sa paraffin test si Bereso aron pamatud-an nga wa siya makapabuto og armas sukwahi sa duda sa ubang tao. Si Bereso mo ang mipadala og text message ngadto sa namatay nga adunay dala nga hulga. Ang driver sa taxi gihulagway nga suod nga higala og suki sa namatay nga si Leodita Cañete. Kini ang usa sa gidudahang hinungdan sa panag-away sa naghinigugmaay nga miresulta sa pagpamusil kagahapon sa kadlawon dinhi sa kwarto likod sa panimay ni Cañete sa poblasyon lungsod sa Liloan. Pasado alas 10 kagahapon sa buntag, napalgang patay silang Leodita Cañete ug kapuyo niini nga si Nerio Tangkawan. Kining mulupyo sa mong dapit, may padayag nga aduna sila'y nadungog nga syagit sa usa ka babay ug aduna usab sila'y nadungog nga buto sa armas apan wa sila magdahom nga gikan kini sa duha ka biktima. Sino na ano sa ito Danilo? Nga magahulga-hulga ko na niya. Mama ilang sultib to kana pa-flatter man sila. Morom sa mo na dunggan, aturang sang buto.
Sa wa pa mahitawang insidente, nagpa-blatter pa silang kanyete ug kapuyo ni ining si Tangkawan human sila makadawat og text gikan kang Bereso nga naghulga kanila. Gani si PO1 John Aaron Ortega gipadala aron bantayan sila batok sa hulga nga nadawat. Wa magdaom si Ortega sa nitabo tungod kay ang ilang pagtuo nga mosulong sa balay ang gikatahong ng hulga nga si Bereso. Wala mi confirmation nga diha si Danilo before the incident. Ang ato lang na kuha nga information gikan mismo ni Ma'am Leodeta sa buhay pa siya kay naa siya conversation ni P1 Ortega nga mo'y niadto sa pag ahin sa threat alarm nga diha ko no. Jinky Bargio, News 5.